trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikatulong Domingo sa Kwaresma. Sukad pa sa sinugdan og hangtod karon. Nasayod kita kun unsa kamahinungdanon ang tubig diha sa atong kaugalingon. Dinhi sa mga pagbasa, masayran nga ang tubig nagkahulugan kini og kinabuhi. Nabati nato nga si Jesus naghatag kanato sa tubig sa iyang kinabuhi. Busa ato karong dawaton ang tubig sa kinabuhi nga si Jesus, nining atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Palihog manindog. Diyos no magtutulo, ani akaligano, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulo. Ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. May isang maanda kita pagsaulog ning Santos nga misa, basuran nato ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasayloon ng atong mga sala, dalawang adtos kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo. Nagtudlo ikaw nga diha sa pagpuasa, pag-ampo o pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa mong kaubos. Itugot na kami
Manangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang kauhaw mao'y labing masakit nga pagsulay sa usa ka tawong magpanaw sa kamingawan. Alang sa iyang katawhan nga nagpanaw, ang Dios mao ang bato nga ilang masaligan ug ang tuburan sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Atong paminawon. Ang giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton ni ining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mobarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Ukon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios ug kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha
Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigaha ang inyong mga kasing-kasing sama didto sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa didto sa Kamingawan. Din sulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo, kinsa namatay alang kanato, ang Dios nagbobo dinhi sa atong kasing-kasing sa tanan nga atong gipangandoy, pagtuo, paglaom ug ang diwa sa gugma. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Atong paminawon. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita og ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios. Diin nagkinabuhi kita karon, ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma, dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay nagpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kay sa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. My word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Ang santo sing ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nahiabot siya sa sakalungsod sa Samaria, nagihingan lag Sikar. Nadi layo sa yuta ang gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atuwa didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit ni kapoy man siya sa panaw. Hapit nagatumaudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkahus og tubig. Miingon si Jesus kaniya. Paimnar ako. Niling tungura ang iyang mga tinunan nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag. Hudiyo ka, ug ako Samarianhon. Busa nga nang nangayo ka man og tubig nga mainom. Kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wa may panagsandurutay.
Si Jesus mitubag. Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios, o kining kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya, hatagan kaniya tubig na maghatag sa kinabuhi. Ang babae miingon, Sir, wa ko'y timba, ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha na ng tubig ka? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob. Og siya og ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? si Jesus mitubag. Ang moinom ning tubiga, uhawon pag-usag. Ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kaya ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubig ka. Aron dili na ako uhawol. Og dili na sab ako mo anhi sa pagkaos. o giingnan siya ni Jesus. Lakaw, tawga imong bana ug balik na rin. Miingon ang babae. Wala ko'y bana. Si Jesus mitubag. Gusto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo o kanang lalaki nga imong katipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babae miingon, Nagtuo ko, sir, nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon, nagasimba sa Diyos din hiniining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon, nga ang Jerusalem, mao ang dapit diin magsimba kita sa Diyos. si Jesus miingon kaniya. Babae, tuhoy ako nga moabot ang panahon nga mga tao di na mo simba sa amahan dinhining bukira ni sa Jerusalem. Kamu mga Samarianhon, wala gayon makaila sa inyong gisimba. Pan kami mga Hudiyo, nakaila sa among gisimba, kaya ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon, o karon ani ana, kang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu o sa kamatuoran. Kini sila mao ang magsisimba nga gusto sa amahan, nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu sa kamatuoran. Miingon kaniya ang babae. Nasayod ako, nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inikabot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag. Ako, mao siya nga nagkigsulti kanimo. Daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsura na nuog kang Jesus, kaya babae miingon man. Gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busas pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin siya didtog duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuog kaniya tungod sa iyang gisulti, ug giingnan nila ang babae. Mituo na kami karon, dili tungod sa imong gisulti, kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya. Og nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa sa mga importante kayong tulumanon sa pare, gawa sa santos nga misa, sa pagwali, sa pag-atiman sa simbahan, mao ang pagpakumpisal. Kana bitaw mapakumpisal ta, no? Nga pare, makita nimo gyud ba nga ang dagway bitaw sa tao human makapas sa luway ng mga sala. Makita nimo nga ang itsura sa dagway nga murag mahupay, murag kahuwasan, malinaw. Makita nimo gyud. Sa usab nga diya sa kubisalan sad, makita sa nimo ang dagway sa sala in flesh. Lipa ikumpisal, nga ipadayag nila ang ilang kasakit, kasubo, kaguol, no? Nga sila, mapadayag na sila makasalanan.
You know, sa akong pagkapare, daghang kay ko nakatunan diyas kong pisalan. Nga, sa ako ang sa akong homiles, sa ako ang mga wali, anak ko magkuhag hugot ba? Anak ko magkuhag mga pagtulunan. Kay ugod, kiting mga tao ba, ura-ura naman kita, ura-ura na ta. Unya anak, diha makitaan ni mo ba nga, ang mga itawag to mga pangaliya, mga pinahanglan o kasakit sa tao. Ni nagbasa ko sa Biblia sa Ebanghelyo karon ba, hinunong ko og usa ka hitabo nga dihay nitawag ka nako sa cellphone, buti sa kawag nuwiro nga buot yun bagig istorya ka nako. Long time ago na siya. No? Ngutan ako nga kinsa ka man ingon sa kail wa ko makaila niya pero kaila siya nako tungod kay tigtan-aw siya sa atong programa sa telebisyon. Gusto lang siya magkita ka nako kuno kay naa siya isulti, no? Kasi makatabang ba kuno ko. Pero kung magyud siya, tasalo magyud siya nga ingon siya mo anak jud ko bisag layo na inyo. Dili pagit taga Cebu. Ipangita jud ko. Di ko kalimutan to, no? Tungkol kay ni Baglio na hinumdum ko sa mo ang parang ambitay ba. Gani, no? Sa dipenda ko ipaambit ninyo, ako magiging siyang ipananghiran nga. Ang imong eksperyensya ba, kalami kay ipaambit ka to sa uban. Tugutan ba ko nimo, nga mapaambit ani imuhang itawag to pagkumpisal nako ba. Yun siya, it would inspire people, it would help people. Sugot siya. And that's why I'm going to say it to you. You know, pag-abot niya, tanaw ko niya, the first time, nga may barug, barug niya kaya, no? Ngayon ka nga, edukado, no? Edukado. Nga, ingon siya, ambit siya, ingon siya, nagkikita ko niyo because nakinahanglan yung ko doon ay kasuktian. Kung pa niya ningon siya, please help me. Kaya ako mura lamin ng ihiko ko no ba? Iko, usaman mong kinabuhi? What's it? What is it? Yung siya nga, tinuod, napadre, kuan ko, na professional ko, may kong trabaho. O independente kay ko, doon ako ikawiling ko sa lapi, pero I can afford anything that I want to. No? I was enjoying life. Life. Pero, nahitabo nga, sa iyang papakita o kalipay ni kinabuhi, he tried drugs. Nasusi sa drugs. Yan ang nag-drugs sa kuno siya, ningon siya, mo nagkapait, kaya mo rawag, kinibuta nga, iksudi mo, once you get into it, you always want to get into it. Always wanted mo. Og siya nalulungsod sa drogas, og kana, that was the beginning of the end sa kinabuhi. Ngayon siya naguba iyang profesyon, naguba iyang trabaho, naguba iyang pamilya, naguba iyang kaugalingon. Gani, naugtangan siya respeto sa iyang kaugalingon. I cannot, please help. Please help. Ikaw sa may gibuhat ni mo, ningon siya, I tried my friends, mga amigo na ko ba, natabangan ko. Pero amigo na kong mga tao atong una, diha pa ko'y kwarta na ako, pero duwan aman sa makiti ng uban, muli kayo na gani. Yun siya, I tried also my family. Pero albusahan ako ang pamilya na ako, muna handlog na ako. I tried sa pag-rehabilitate. I went into rehabilitation, siguro. But you know, kapila ko siya balik-balik. Was backslide good siya good. Siya,
Mother, can you help me? No? Niko, what's up? I don't know how to help you. Pero the very fact nga ikaw ni duol nako, nahibaw kang ako pare. Okay, pare man. Usa lagi ako ikatambag nimo. Okay ni may buhata. Why won't you try God? Suwayan nimo imong amigo, rehab. Why would you try God? Isa di ba ko muampo? Ano ko simba-simba? Pero tuo ka Ginoo. Oh, tuo sa Ginoo. Tuo kag yung tabang Ginoo, kay mo ka ana. Mao man kinahanglan mo ba? Sabi mo pagpuyo pag anto siya kilang always at all times tabang Ginoo, Ginoo tabang, no, Ginoo tabang, balik-balik ka lagi na anywhere. When somehow you need some help, just shout, Lord, help. Tabang Ginoo. Hangtod nga kanang imong sigig tabang sa Ginoo ba? Imo na ganang isulti, mura ba kanang kinasingkasing na gyud ba? Nga you want it. Hangtod ka na imong gisulti, ingon na gyud do sa imong kasing-kasing, doon na gitawag to pagsalig sa Ginoo. Pagsalig sa Ginoo. Just that. Just that. O, ako sa inan, doon na lang ko gamay yung gitawag na ito prescription na akong ihatag di mo. Tagaan di kag numero. 1, 3. 1, 3, ug 1, 4. I-maintain ni siya. Ang usa, 7, 3, 7. Kato i-maintain tos buntag, kina i-maintain sa hapon. Ingon siya, unsa ni Padre, loto? Ingko dili ni loto, bersikulo ni siya. Bersikulo. Kato ang gitawag nato 13, 14, San Pablo to, Corinthians. Kato, tanawa to sa Biblia o i-maintain gito kada buntag og basaha to. O kining numero ha mauni ang gigamit usab nga nakatabang kayo ni San Agustin. Santos nga diha siya sa tanang kasalanan, gusto siya mag-usab sa kinabuhi, naglisod siya mag-usab sa kinabuhi, pero di panahon nga ang anghel nito nga kaniya giingon, ablihin ang Biblia ug basaha ug kini may iyahang nakitaan. Corinthians 13:13-14 ug kini nag-ingon, no? Magtarong kita sa atoang kinabuhi, ingon nga mga tao nga mga anak sa kahayag. Dili patuyang sa paghudyaka o paghubog-hubog, dili sa kahilayan o kalawayan, dili sa pagkamasinahon, hinuon, himua ang Ginoong Hesus Kristo nga imong panalipod ug ayaw kamo pagpadaog sa inyong lawas ng kaibog. Read that every morning. Read that every morning. Just believe it. Ngay kahapon, bahata kini. John 7:37. Poong panagsanhuan, paduula ka nako, kamong giuhaw, upaimnon ko siya. Bisan kinsa nga magtuo ka nako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa sapa, ang tubig nga maghatag o kinabuhi. Ipasabot ni Jesus, mao ang Espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa taong mutuo kaniya. 1 in the morning, 1 in the afternoon. I-maintain ka na, i-maintain ka na. I'm sure it will help you. It helped him, I'll tell you. It did. Manikson, mamino kasi Ebanghelyo. Makita niyo nga, ang kita mga tao doon na kita'y kauhaw sa Ginoo with thirst for God.
Sama usahan nga ang Ginoo dunay kauhaw kanato. God is thirsting also for us. Tawag ng Ebanghelyo, din yung hitabo kanino. Kinilang hitabo niyang ipagkita niya sa babae diha sa Atabay, di nagsag-ob diha. No? Nga diin gihagad niya ang babae nga nangay isag tubig sa babae, pero ingat siya, gagawag tubig, pero doon ako ihatag ni mong tubig, ha? O kining tubig, ha? Sulti ate ka, kung nakailalang ka, ha? Kining tubig ka, makahatag ni mo ugasa. Kung nakailalang ka, kinsan din naghatag ka ni mo ni gasa. O ka nang imuha niyang pagsag-ob dire, no? Di na, tubig ni makatagbaw ka ni mo, di na ka uhawon hantod-sangtod. Yung babae, gai ko ng tubiga, unsa man ang tubiga. Unsa man na. Kaningon siya, be. Gino ba? Propeta ingon siya, asa ba imong bana? Yung babae, wa ko'y bana. Tinuo, wa ko'y bana. Kalima makabuk, imong bana. Nya imong kapuyo karon dili na bana nimo. 5 kalaki. Nga wa nimo wa makatagbaw sa imong pangita nga gugma, kalinaw, respeto, whatever it is. Wa ka makutinto. You still seek. You thirst for love. For love. You have not, wa nimo kit the right person para kanimo. Ug ningon si Kristo ay tagaan ti kas tubig. Ima ni akong tubig. I am the right person for you. Buhata, ningon siya. Kristo. Dawata kining tubig. Listen, dawata, ug tuhui ang akong gisulti kanimo. Tuhui, no? Believe, ug salig kay ikaw pinagin makatagantag yun sa imong kaluwasan. Matagbaw ka sa imong kinabuhi. Muna nag-ingon sa din sa Ebanghelyo, nga babae ba, nga nakadungog di ini, nag-ingon siya, nahimo niya si Kristo nga guide, no? Guide, ug mangluluwas. Muna ingon siya, pero meron ingon siya, Sir, sunod ingon siya, propeta ka, ug karon mangluluwas sa ako, you are now my Savior. No? Ang iyang journey ba, sa pagdawat, nadawat niya si Kristo nga iyag yung mangluluwas. Mangluluwas. Magigsuon, the moment nga si Kristo na itong mangluluwas, magigsuon, ada na diha, matagamtama nato yun. Ang gitawag na to, grasya katagbawan sa kinabuhi. Pupang ni Pope Francis ba, ningon siya, ba bakas problema itong mga Kristiyanos karon ba? Nakita, we talk about God, Christ, we listen about Jesus Christ. We listen, we even preach Him. No? Pero, ang problema mao, nga siya, wag siya kasud sa tuang kasing-kasing. He has not become our personal Savior. Dili siya personal sa tuang kinabuhi. No? We hear about Him in church, we talk about Him, but then, wag siya magdumala sa imong kinabuhi. Mo siya naasimbahan ka, pero dinhi sa kong trabaho, dinhi sa kong kinabuhi, sa day-to-day decision, dili ni para nimo. He has never been your Savior, your life. Upa sa papa. Kaya kuno ingon siya, ampun siya tabo itong mga Kristiyanos. Pagbunyag na ito, no? Nadawat naman totoo ang tubig nga way, nga buhing tubig ba? Nga maghatag tog eternal life. At sama nakalimutan ni Ana. Kalimutan ang Espiritu Santo na nakanato ba niya. Wa nang gamitan na ito kanang gas sa Diyos. No? The spring, tuburan sa kinabuhi o grasya. Nga naanato na dawat sa bunyag. Nakalimutan ni Ana. Ano sa tapapuyo ng kalibutan na nangita tagkatagbawan sa laing atabay. Kani matagbaw ta sa itong pangandoy sa kinabuhi, pleasures in life, all of it. Muna nga itong kinabuhi, hawang ug ahaw kanunay. Ang atabay nga ito ang giimnan, tabay nga diin ang tubig, makauhaw na ito pag-ayo, ug hugaw pag gani ang tubig.
We have forgotten. We have forgotten. Magigsoon, may gani. Kay God is thirsting for us. Ang Ginoo sad giuhaw alang kanato. Siya nag-uhaw alang kanato. Ibawa ka usay pong Santa Teresa nga sa Kristo nga nag-uhaw kanato. Wa siya giuhaw sa Kristo. Dili baterya nga tubig kun dili na giuhaw siya kanato sa atong gugma kaniya, no? Sa to ang kitang makasa. Ang rason gud mo kasi Kristo gud higugma jud kay nato pag-ayo, no? Nga siya ang iyang ang makatagbaw sa kinabuhi, sa kinabuhi mo nga makaplagan kita makasala. Mabalik ato kaniya. Katong dito sa cross, ingon sa I thirst. Dito tubig. Kung dili giuhaw siya sa makatawhan sa mga igsuon mga kabus, giuhaw sila nga halayo kaniya. Kita. Kung bitaw nga, yahawag tayo ma sa ikaduhang pagbasa na iwinaw mo, nga, sa Pablo nga, tanawan ng cross ba? Namatay siya sa cross, tungo siya pagmahal ka nato. Namatay siya sa cross, makita niya ba, bitaw ang hayang gitong malandong ni panahon sa Kwaresma, tutukoy ito ang cross. Nakita, nga makita niya ba, amgo to ba, kada ko gugma niya ka nato, na makamatay siya alang ka nato. Saro naman, kung kita makasala, dili mo na hinay o duol ganiyas kaya binulsulong kasing-kasing. The Lord is thirsting for us. Thirsting for us. O kanang kita nga mo duol kaniya, makatagbaw niya. Mabitaw na yung panahon sa Kwaresma mga igsuon. Importante biya kain nga kita ba, maningkamo ta ba? Sa pag-ampo, no? Pamalandong sa mga sala, o to try to be close to the Lord. He'll be happy. Malipay gid siya nga kita magbampuon, malipay siya nga we have time to visit the Blessed Sacrament, malipay gid siya nga kay kung siya malipay magigsuon, siguro gid sa katagaan sa taniya anang tubig nga makatagbaw sa ato mga deepest desire and hunger in life, fulfillment in life, tagaan kita ni ang gasaha. Kung kita lang gid ta muduol nga to kaniya. Mabitaw atong pag-ampo mga igsuon, atong pag-ampo mao nga Lord Jesus, may I thirst for you as you have thirst for me. Amen. Nagato ako sa Dios Amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Kaya anak ni Maria na Birhen, sakit sa ni Poncio Pilato, kasi sa krus na matay gilubog, mikudsan sa mga minatay, katulog alaw na banhaw, isaka sa langit, ilingko sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Kadito mabalik siya, magpahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita nga to sa Dios Amahan, kinsa mao ang tuburan sa tanang kinabuhi o katagbawan. Ngayon kita Ginoo sa kinabuhi, dunggang among pag-ampo. Ginoo sa kinabuhi, dunggang among pag-ampo. Alang sa usa ka matuod nga simbahan, uban sa mga pangulo niini, nga mahimunta sila nga buhing tubig ngadto sa nauhaw nga katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sila ang mahimong tuburan sa tubig sa kinabuhi, ngadto sa tanan nga giuhaw, o gisakit, ug ang gugma ug ang kalinaw maoy maghari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan
Alang niining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga luyo sa managlahi o tinuuhan, makabut na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay, ug pagdinasigay sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan among pagampo. Alang sa mga kabus, mga masakiton, o mga namatyan, nga dili unta sila mawad-an sa paglaom o pagsalig sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan among pagampo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan among pagampo. Alang sa tanang nangamatay, nga madawat na nila ang kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan among pagampo. Mag-ampo kita usab, no? Lipan ng panahon na unta nga kining itawag na tog pandemic coronavirus unta, no? Mahali kayo unta taniini ug usab unta kaplagan na ang solusyon aron pagsanta niini. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, dunggan among pagampo. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita. Kung kining sakripisyo, dawaton sa kamahang magagagahon sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkahimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kasalanan sa Ginoo santos sa simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw ni ining among sakripisyo. Kami nga nag-ampo nga pasayloon nimo sa mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa mong igsuon. Kini mga ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Ang manibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Ang matang. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon pasalamat kami kanimo kanon na istanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon. Mihatag usab kaniya ang gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo. Kauban sa imong kagamhanan ug sa mga anghel, nagaingon kami, nagasimba kami sa pag-ingon. Sanctus. Santos kay tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Ano mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimog mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kikini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis. Pasalamat ng pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, siya mo Ang paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, to kay imo kaming giisip, nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, may usa unta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare.
Inuni usa mga igsuon na mong nangamatay. Malaom mo nga banhaw sila, pantanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang nakatuman tanang mga santos, nakatuman sa imong kabubuto latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaimo Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala, kung yung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo karon ay manaag kaninyo. Manaag kaninyo. Pakita panag-inig suunay.
sa Dios nagawag tan salas kalibutan bulhang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Hello sa Kristo pagkamay. Mag-ampo kita. Nakadawat na kami sa pasalig sa kalawasang dayon. Nabuhong kami aniya sa yuta sa pangalangit nun. Nagahangyo kami kanimo Ginoo, kining among gihimo pinaagi ning sakramento, matuman unta pinagis buhat dinhi sa among kinabuhi. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, ilawas sa imong anak, kasakit at kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang mga magnguyo sa among gihalad, alang sa masakiton. Hinaot ang mag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkaamgong gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi og hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat sa itong donors and sponsors, no? Sa ito ang choir, Brother Pedro Calungsod, ito ang mass servers, readers, psalmist, no? Tanan. Ito ang pilgrims sa karon, World Apostolate of Fatima, Santo Niño Suba, Pasil Chapter. Crusaders of the Holy Face of Jesus, BEC Odhelio Chapter. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Father who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Nindot rin atong topic no, kay pagkumpisal. Sakramento. Sakramento. Reconciliation. Yes. Usa na sa pagbubo sa tubig diri nato, cleansing, no?
Okay. paghugas sa atong mga kasalanan. Ang sakramento sa reconciliation. Yes. Para nako, sister, Mm. tamis gid na siya. Okay. Kay nindot kaayo cleansing, Yes, yes. nindot kaayo ang bation kung ato gyung napadayan. Kami, paday. Nindot jud kaayo ang mukumpisal. Yes. Kay pagkahuman nato kumpisal, kana gyud nga blessing gikan sa pari. Nindot jud kaayo. Jumping with joy ang bation kung makahuman nata sa atong confession. Tinuod gyud. Basta isulti nimo tanan. Isulti. Oo. Kanang naapog. Yes. Yes, sir. Kana bitong panultihon nga, di ko mo kumpisal. Diretso na lang ko sa Ginoo. Di ko mo kumpisal sa pari. Ikaw, Imo na sister. pangutana Nakadungog na ko, nimo. ana, sister. Oh, daghan kayo ron na. Mm. Daghan kayo nang ingon ang Labi na karong panahona, ani nga corona, mingon sila, dili ko mo kumpisal. Pero, Monsignor, ang among pangutana diha kanimo, unsay kalainan kung mo kumpisal diretso o mo kumpisal moagi gyud sa mga kaparian? Direct to God. Direct to God. If possible, every day. Every possible, dili pa ka matug. Kinahanglan kang tan-aw sa imong konsensya, di ka makasala. Unya, mingo ka Ginoo, pasaylo ako, no? Nga maginulsulan nimo sa di pa ka matug. Kumpisal na yung direct to God. O kita gi-encourage sa ni ana, examine our conscience, ask forgiveness. Kitingalig igtuog na to, di na tayo mamata. No? So, importante na siya kanang ang contrition nga buhaton nimo kada ka makasala anywhere, anytime. Pero lahi kung ikaw mo kumpisal. Ikupisal ko na ito ang igsuon. Sakramento man na. Ikupisal nimo dunay grasya. The grace of confession. May nakalahi. Grasya nga di lang mo pasaylog yung imong sala, no? Grasya nga mohatag nimo og kalig-on aron ikaw di na makasala, no? So danay grasya nga madungog nimo giingon sa pare gipasaylo nimo mga sala nga mo bati jud kag kahupayan gyud ba? Naagi pong, no? Kay direkto ga lang ka, o kakadungog saylo ba ka sa Ginoo. Pero gana ingon pare nga lakaw imong sala gipasaylo na unang lahi jud kaayo. Gawas pa sa Giniana, ang Ginoo gyud nagsugo gyud, no? Haron nga ingon jud ba matagtaman yung iyang pasaylo, yan ang gipiyal gyud sa mga tao nga iyang gipiyalan sa mga apostoles, sa mga pare, haron nga iyang pasaylo, no? Matagamtaman nato, madungog nato, no? Madungog nato. Kana sugo magina sa Ginoo. Muna nga dako kay kalainan, pero mahimo na ito ng duha gyud nga kita makakumpisal nga ito sa Ginoo, adlaw-adlaw sa pasasala, pero magkumpisal kita. Labi na, natay salang mortal. Kaya kita mo ampo ni ana, mo kumpisal gi ana. Lay pa, kining panahon sa Kwaresma, kining Easter season, no? Kining panahon ini. Nga sugo na simbahan, at least we confess once a year, no? Once a year, lay pa kining panahon sa gyud. Og kanang debosyon sa pagkumpisal hindot na kay iba ba ka kung magkumpisal ka bisag na imong sa gagmay lang venial sins, no? Imong debosyon ni ana na ni grasya nga sa imong perfection mahimo kag delicate conscience papasaylo ang imong sala at kasigo sala, no? So tinuod na cleansing na siya pero na ang forgiveness sa atong Ginoo, no? Usa lang kabutang di ay nga sa atong pagkumpisal ba, may na mo kumpisal kita. Pero doon ako gusto nga may bawaan na tanan ba nga nakadungong mo ini nga
una ka mo kalawat, mo kupisal juga, dili na sa kinahanglan. Kasi na kay sila nga mortal, no? Okay, nungsod kasi yung masala, niya makalawat ka lang pag gagmay lang, binya lang, no? Dili kay kada adlaw mo kupisal ka na ugtas pare na. Di naman, no? Ano, kay sala dakon sala gagamay sala. Confess. Pero dakon lang sala para nimo mo kupisal na kana. Pero kung sala kabutang nindot ni ini nga timan nga ikupisal gini mo, no? Nga nakigtagbo ka sa Ginoo, dili na sa pare. No? Dili na sa pare. Sugod na sa Ginoo na ing nagipasaylo siya. Lahi juga ina. Lahi juga ina. Now you encounter with the Lord. Munang bisan ka uwaw lisod tanan. Pero kung magkupisan lang juga, lahi kayo. Ibarog nimo hawas imong kasing-kasing. Limpyo ka, labaw tanan tungod kay ang Ginoo manaaman ang kanimo, magkapuyo na nimo, kay limpyo na imong kasing-kasing. Mga upisal ta. Amen.